si Maranghilen eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Nanay. Pitaw, good morning. Salamat Lord. Dalang salamat sa kasas kinabuhi. Nagulat paghumatarong orasa. As 4 media. Nako dari sa nagagaw. Malagatong si Pungutana. Katuwa kahibaw gaso ko. Kasusod bahala mo. Bitaw sa di pa ko magsugod. Salamat at sa lamang kagahom. Salamat Lord. Dahang salamat sa kasas kinabuhi. Matagadlaw. Nakapanikay si kay pata para sa itong pamilya. Good morning, tanan. Sabi na ni Leonora. Good morning diha. Nilalabi na ni Ma'am Nining Ayop. Morning Ma'am. Kamusta ang panahon? Labi na diha ni Ma'am Chiri Ulrich. Good morning. Happy Takamulis Pinas Ma'am. O nila ni Sarah Laila Amid. Morning. Pili sa Taghap. Good morning. Sa katudeng Nangutana, bahay ni Tiri. Nag-process pa sila. Process pa sila sa ilahang malasakit ko nung hapon. Update ko hapon. Kaya naman dito eh. Among parinti nga ning mga tagong gamayng hinabang. Papa na masenta to na sa ani pakit kay bawa ni mo tita Tits nasa New York. Salamat ka Adjo. Mula galing manikay si kay manta. Nanan ko dari magluto pa di ko ron og kuan. Katakan na ko. Rice cooker bawon sa mga ako. Luto ko og kuan. Sa katuday nangutana nga asa ko na kong lugarahan trabaho o siguro sila kasusudog asa ko basta kay baw mga na ako sa tagbilaran ako napadziningan nga napako ko sa abroad ba ko ko ay lang pagtawa siguro ng lugar abroad sa Saudi tagbilaran bitaw makatawal jud ko maghanang na ding Mrs. naghapon hingan nga atili na baka sa abroad Frank, may abroad, yes, New York. Bitaw, nga naman din manikay sikay. Kamusta naman mong tanan di ay, labi na ni So Grace, agaw, nasa Saudi. Uli na lagi kay ang tapad pajag ato sa hang nataran dapit kay imo man tong share man to ninyo. Lumingaw na ko ni mo Grace. Nagpantag makauli kag mga butang magkita pa ta mga tiguang nga bata tao kung sa mong tanan nagkatawa sa kabuntagan salamat diha sa Perming Lili Sarelo Castañaris sa Lampas morning sir o labi na ni Noel Dominguez nga wadi pagpuas o Timbaya Ranlag Bilma Macabalo morning Mami Dina Orada Kanyiti morning diha ni Ma'am Janet Jamoy Dajon kamusta naman ka ma'am o labi na din ni Bing Parol morning, Madam Amping. Kani mo na yung luto ron adlang Merkulis, buntag. Maalis day. Kadanas mga bata. Pamahaw, bawon, sa kaniban. Natinga mo nga nuhan sige panitandaan.
I-prepare na hagi panitan dahag para bawas mga bata. Ang di sila mag-isip pagka sa eskwelahan nga. Mag-isip pakpakan yung napay-panit. Maurang yan higing sila pamahaw. Kaya pwede pa man lang sila magpanit. Sa eskwelahan din na pwede kay nagabuhan o makabuling ilang sangina, madabo ang sus. Muna nga lang i-prepare daan, hanggang mag-ipanitan. Ngunit ang baon, tulo na sila kabuok. Hindi atiman. Ano sila, ilang baon doon adlaw, Merkulis. Pizza 14. Pizza 14. Mag-prepare din ko. Baon. Sa mga kabataan. Sabi, bukaran ng mga bata kay kuan. Di ba sa pwede ng kanang init pa kaadyon sa imong itakob. Kay magkuan man na, magsingot. Munang mga hukaran una. Kailang mga baon. Sa papukumungan ni Dani, nagkuhan po ko daan dito sa mga kuan, ang mga apo. Nakatong nangingan hangan ako nung di ko mag-stay-in. Okay lang po kung mag-stay-in ko. Pero, okay na po daw stay out. Sabi mo kung yapon makahuman. Muna yung kuan. Ang ipang nga na space kaya katong luto awsad-an kaning laki mo daghan-daghan. Di pa pwede ka nang kanang gipahungaw ni mo nga na naman ito. Imura ng ibangan. Because mga bata sa dun rapag kuan. Abre. Sorry. Kaya ang paniguro mo dahil sila magkahugaw. Sabaw-sabaw. Diyan, ingana na sila. Itatawag na mga takuban. Ihangkot Sara, kapag yung baluton. Tissue. Ako na sila ikuan pag kanang kapanarapo sa ilang kamot. Pinutos ng ilang kutsara. Wala, nasa ba niya? Uy, morning. Sabi po si boss. Kapista lagi mo. Bingung ka? Kapista lagi mo na ha. Basura po no. Ha? Kapista mo kayo?
Pista ba mo, di mo tubag. Mataas along? Ha? Basura lagi daghana. Gapon pa mo lagi editan. Di kay ko na lang sa, sunog na. O di, human. Uli din na. Kalis Zay, balot ka silupin. Nakaandam naman ko silang mga baon. Taghuwat nga pa sila mga naog. Taghuwat nga di pa sila mga un. Manghindo sa ako. Nara ko sa kuan ninyo ng sangit. Buat sa ko ka ng manaw ba sila. Taas ko kung agi. Taas ko pupuan, taas ko tulin ito. Sa taas pagtulin kayo, dagang tagpuan, di kaway, kahumanan ni tarong trabaho bahay. Magbalik ko naman eh. Balik naman ng servisyo. Ay, nagbuhat ko nga mga bata, sa itulagan ng mga bata. Puspuan, kaganan. A few moments later. Mga pati paghamanahaw ka nang naay pamilo o kabidyo ganihas namilo ko kay ang igagawa to silong ay bisita si istorya mauwa po ko magsijaw ni tarong pati gagawa ng nood po itong bisita ni Ja manaman ko pamilos mga nilabhan hani pamutang sa ilang mga butanganan baka kabinitang ipamutangan ang ipilo ilang mga short o t-shirt hagi pa adon mag alas 4 naman munaog na po ko silong kaya sa po ko gawas kaya maligig manaob daw sa kudag to manilig sa pokus natad kay labong nilulamdag basta ako magluto og panyapon kay magluto man ko una og panyapon sa kumulayas mulayas gyapon ko mahapon lagi kay tulad ko sang mga apo inig kagabi mo nang kuan salamat kay po ko yung tanan bisag panagsaro ko maka video wala ko maka vlog adlaw-adlaw kay paway sa pag vlog bitaw kuan nagyapon itig perbing tig subaybay nagyapon nag mga malumong kasing-kasing wa gyapon mawa daghang salamat kaadto sa perbing maglili sa special detong hang igso agaw lagi nga to sa Saudi gusto siyang muli na
Sorry ka to igso Grace na rin na pag video ag duta dito sa bahay nga tapad sa bahay. Kay gagawin din na side ni tatay. Side gapon din niya mong parente. Ani sila juta ang anas. Amo gusto sila magpazag tapad sa bahay. Ako na des paguli na kay bisili ko adto paguli na ha mo diyan ang siguro ko kuan papakoy ako mayor ako mamayor sige ko kabisi atong mayngan nga sige la kuno kabisi-bisihan di pa jawa jag ituzo ng bisi-bisihan ha mo na diya ha mo diya hang papel nga di mo ganahan pud og kanang nay wa koy buhaton kinahanglan ko nay pagi nga nay malihok-lihok jani ban miingon og di ko matog mapalis nasa dumang ko mata agang mata na anad na alas 3:30 mata na jud na basag ko trabaho basag ko sud mata na jud ng orasa bawo niyang mata di man jud ko makatug og palis sa kadpad sa una sabi to pud sa una nga naka nioperahan ko wa man jud ko ibuhat atong time wa man jud ko trabaho di jud ko makatug og palis mo na diniya nga mo nga maglurat og mata bitaw naman si tawin nga di mo itong palis pero makatubang po ko gabi sa garan mga alas 10 tog na kuha na straight mata po ko mga alas 10:30 muna dyan nihang kuan muna nihang schedule sang mata lurat og mata bitaw muna naman dyan nihang kuan muna nihang papel kita mo sang sangina nga na BBM ang sanina katawan na ba ko sang apo ganya pagikan kay naasa ko ng sanina trabaho nga kanay ng apo trabaho kanay mo niya mo suoton ngano di ay sa dayang trabahoan opisinahan ba mo jud ko gigirot ganya paglakaw ginang ko sang apong panganay nga wa ka nang gilis nay tiaw sa dayni sa mo na suoton nimo nakarat sa mo ko ni suoton ni sanina BBM sa day na dani nga makarat man ka mura jud ko katawa jud ko ka kuresa na kita na pa ta sunod kaya ato na po ko silong muna ko taas naglabay ng mga estudyante uban mga kasa ko to silong siligon kay kuan maglabong taniag talagang nilutong adobong adidas ang luto ang adidas ang mga bata pang panihapon okay na ba ni sila manay sabaw-sabaw pero kay baw ko okay na yung mga bata mga ani sila o mas buntag ng hibawan kita laman ta sunod amping mong tanan God bless babo